Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigya po rin yung Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Higalaan, atong magtatampo si Dikoy. Ako problema ba ni sa kong ugangan nga babae nga guwang na yung taon ba? O kung ano na problema ko ani, hindi mo ko ani na hitabok. When love was new, it was grand. Oh, day? What's the matter day, ha? Na problema naman ko aning nanay nita dungoy. Ano naman sa? Di naman siya mupatuo sultian, mutubag naman. Ay, pasag din na lang na. Ang gina mga tiguang naman, oh. Pero dili pa man kay natiguwang si nanay good, muduwa pa man gani nag-scatter. Ha? Ay, hunahuna na gani nagkabata na, pero sabta na lang. Ay, kay, saon? Hindi mo nang supak-supak. Kung bas pa niya hinuanog, may tabo nga. Mamon na. So, dahil na lang kung sabta na na. Dili man good. Sa una good, usa ka sulti mo patuo man dayon, karon mo tubag-tubag naman. Ay, natural ka maaman na agyan niya sa iyang pag-eskwela. Bisag ikaw o ako. Nalimot ka, kalimentary pa ta. Sabaan pa mga na ita sa itong maestra, di tang tubag. Hilom na ikoy, oy. Huwag klaro kang ikasulti na. Bebe, asama na nanay, be. Asama na, be. Kaya ko yung habaw magkisulti na niya, ako magkistorya na niya. Istoryahan na ito na isang karonggod. Asama na nanay, be. Naradong ay. Bebe, ako magkistorya na niya, be. Nay? Nay, nita. Who's talking? Ha? Knock. Who's there? Inday. Inday ho. And I'll always love you. Bungot ito. Kamaayo gid aning Dikoy, oy. Maigi kay mo daglingaw ni nanay. Ing anaon na di ay, ulog-ulugan na ning tiguwang nga di ay. Ay, naunsa naman taon ni akong inahan, oy. Oh, nay. Amin lo raya. Nahinumdum ko sa imong gisulti na ko. Yadto nga, matoy pa nimo. Tambal ko no ang pagsigig katawa. Tinuod na, nay. Oy, tinuod na. Tambal ang pagsige katawa. Pero mukatawa ka nga way hinungdan, patambal na lang daan. Ha? Oy. Bebe. Be ako, be. Ako'y mangutana. Unsa mo na, nay? Kay bao ka man kunong saon ang bangos nga mahimong tuna? Oh, kuyaw, wagod. Mahimo din na. Oo nga, nung dili man. Saan man? Elisa nung himbis? Or kuhaan nung himbis? Ang bangos para mahimong tuna ing ani o na. Usa ka bangos puna ni mo gusa tuna. Ha? Bugo. Pagkakido.
Uy, sinanit. Si nanay. Nay, mulakaw ka? Are you talking to me? Nay, naunsa naman taong ka na uy. Hoy, Lorna. Basig nagtuo ka nga, giango-ango na ko ha. Sorry, wa pa taon ko ango-ango ha. Wa man ko niingon nay nga giango-ango na ka. Pero mo na imong pagtuo. Wa uy, ikaw ra gigahuna-hunaan na. Ay na lang ta, Lorna. Mabasa ko kayo ng nasi mong huna-huna. Ah, kanus agad taong ka na himong Madam Auring nay, kanus alang. Sa Madam Aureng. Sa tanaw ni mo na ko, parehamid naong si Madam Aureng. Alawa man kung moingon nga pareha mong naong, pataka man lang ka nay uy. Stilan, ay na lang ta. Ingon anagyo ka. Layora kay kagbatasan sa imong nabana, oy. Sidikoy, pagkabuutan bata. Nay. Oh, nagmahay ko. Nganong dili pa sidikoy ang nahimo kong anak. Nay, naunsa naman taong ka uy? Dili, oy. Maditag kayo ka, kadi ato pa na sa bata pa ka. Naliwat ka sa imong hanggaw nga amahan. Nay. Kadi ato, sige lang may kaaway ato niya. Ug ikaw, may usa sinungdan nga no mag-away me. Ay na lang to gisgutin nay uy, kay magsakit lang imong dughan, hasasad akong dughan. Ug ganong magsakit man, ganong sakitan man ka. Unsa man, sa may labot nimo sa gibuhat sa imong amahan diri nako. Masako nga nga sakitan. Tungod sa gibuhat sa pagpasakit sa imong amahan diri nako. Nay. Ay nga no, nakigtubay mo kasi mong inahan. Ano ba na matagta ka nga may kahubos siya ni mo ug sa imong amahan. Uy. Sa pagkakaroon, likay lang na niya kay init kayo nagbuot pa. Nakadugay na ato uy. Time sa, asang yung inungdan na naday, be? Nganong murag dako magkayog kasilag nanay ni mo? Buti ako makasabot ang inahan na. Ako pa mo ay hapit mabiktima sa iyang laki. Siya mo ay iyang gilabanan. Dako kay akong kahiubos na niya. Pero tungod lagi kay ako siyang inahan, gipapas na ako unsa may kadako sa akong kahiubos niya. Kaya nga naman dahil eh. Dili ka dito tinuod ni mo amahan? Dili na siya imong biological father? Dili uy. O katong ingingon ni mga dili palang dugay nga ikaw pa'y hapit ng bitima. Wa pa kalaban ni siya mong inahan. Sama to? Muna akong gisakitan og maayo. Ibis siya ang manalipod na ako. Siya ang mulaban na ako kay iya kong anak. Pero tuahin noon siya mulaban sa tao nga buot mo lugos na ako. Sa? Pero bisan pa man ana, inahan ko man gihapon siya. Ug mahal kay na akong inahan, dumdi ko eh. Oh, day. Okay, Nets. Santo Nets. Draw. Beda di okay dia, draw. Oy, way mo tigaw ha. Lah. Basta na mo tigaw, napiti. Lagi. Larga. Usahay, draw. Kanta si. Usahay, okay. Ano mato mo kanta ne? Oh, yes. Kanta yun ka. Ay, sabay akong kantahon. Katulad Juan. Ay, katong may langgam na nagoy. Tumoy sa mong lomboy. Tagoy niya masirit. Ambot unsay giyawit. Akong gipangutanag unsay ang sonata. Maudi ay nanagoy kay daghan mang lombo. Ako ito. Bati na, Net. Bati ka. Doon po kagantahan mo na, Net. Bilibay yun naman mo eh. Ay, tagilara do eh. Tanan ako bilib. Hurot yun. Karaan na ng style do. Ay siya. Ro. Katahin, Ro. Kay sayawan na nita. Ako yung sayaw po. Ay, musayaw po ka? Sayaw ko. Ikaw pre. Relax. Aray lang ko. Kanta ko. Kanta, Ro. Enjoy nga kanta nga. Jolly. Tudahi. Kada. Ay, kuno teka. Kada. Sayaw na rin. Sayaw. Buburot pa kasi ima. Oh, kisa ro. Murag doon na may backfire. Ay, kinsa pa, sinanay na sa drone, bubog na sad. Ita. Abli, oy. Gobon ko na rong pultahan. Maglagot ko. Wa na. Oy! Ayaw sama di mo mga ble. Ayaw sana di ka. Sikaran ko ni ron. Bungkag mo ni pultahan na ron. Tapos ang abihan dong, uy. Oy! Wayayo!
Nanay. Natuog nang nangangay. Asudlan yun ni bakukang baan ni ron ba? Tabangi ko dong, be. Atong ipahimutang si nanay sa sud. Ato siyang kwarto ba? Dali. Sige, ako rin bala ni nanay day. Be. Pero bilihin ang pultahan, be. Ingon na ni Pirmi ang iyang inahan. Hindi uli, huwag dili hubog. Sikig pa kasaba. Pero amo lang din siyang ipasagdan ba kay lisod man sa ikaw may kasabaan. Kunya to, dahil nakaluto na ka day. Oo man na. Nagsabaw ko para makahigop og init na sabaw si nanay. Umayo naman. Sige. At menos nanay ni mo kay inigmata na mangita nag-init na sabaw. O, dong. Sige rin kay pahuay sa kwarto ha. Sige, dong. Ay, nagawas na sa nanay sa kwarto. Ay, nagmata na di ay. Nay! Huyo? Nay, dali na. Nakaluto na ko kuan sudan na isabaw. Imong paborito, utan. Sa may gaingon ni mo nga, ako lang paborito. Pataka ka man lang, oy. Putsero ako paborito. Unsa man ang giluto ni mo? Utan, nay. Sos! Huta naglaboy, oy! Nay, Oh. Palitay ko na ito ko ang putsero. O dili ba ko ang balmat mo, ah? ay, di ka mukaon. Awa ko'y mahimo. Basta kay naisudan diha. Oy! Palitay ko na itong linataan, be. Gusto na ko ka ng linataan nga bukog sa baka, ha? Ayaw ko tagay ng kwan, utan. Wa ko makailan ng sudana. Nay, naunsa man ka, nay, uy. Ayaw ko kuan na diha. Kay dili ka mo hubog ako. Busa ako'y magbuot. Palitay ko na ito! Day, naunsa mo? Nasabak mo gud mo. Da, si nanay. Ako nang giandaman og init na sabaw. Mao pa'y masuko. Wa ko na siya makaila og unsay utan. Nalimot siya nga mao na iyang paborito kani adto. Sige lang. Ako rin bahalang mo pagkaon niya. Ay lang ka ng dibdib ba, day? Dong. Sige, rin ka lang sa kwarto, ha? Ako rin makiksulti ni nanay. Ako rin bahala, anak niya. Sige, dong. Nay, musta naman ka? Ay, okay raman. Wa ka makaon? Na may sudan. Ako pinangunay luto, anak na kay. Naibaw ko nga, imuha mo ng paborito. Ikaw na galuto, anak. Oo, ay. Ako nagluto, anak. Para rin gananin mo. Ano, talaway. Dili ba ganahan ka? Talaway. Masumot ka kagwapa ng utan, eh. Aritas ko sa'yo na. Tilaway ang akong specialty para sa pinangga ng ugangan. Si Nanay Nita. Nanay. Tilaway ng utan ako na yun. Dili ba makaingon kag yun nga, hata pa. Amaw man ka di ko yoy. Basta tilaway lagi. Tulakon lagi ko. Bebe, atong tilawan. Be. See? Unsa no? Wow, lami to da. Ingnan tabi daw ko. Imo nang paborito gud. Anong ako ginunay og luto ana ay? Salamat ko kayo dong di ko eh. Lami gutuod kaayo. Basta ako'y maluto na eh. The best gid na. Tinuod yung ka dong di ko eh. Sige na, ikaw niya ha. Biyang ka nagkadiot kay dunong kay buhaton. Balik ko na lang niya ha. Ikaw na sa niya ha. Sige lang dong. Na, daog lang. Dili ba nagkaon na siya? Kaon na. Pero wag siya makabantay nga ako'y nagluto. Wa na ko siya sultihi dahil nga ikaw mo ay nagluto. Ang akong gingon niya nga, ako gyud mo ay nangunay og luto at tong utan para sa iya ha. Mao Ako ba? gyud. Ako gingan. Sa ato pa imo siyang giilad. Awa, uy. Ako lang isultihan ba para mukaon siya. Kay nahibaw mo kung di gyud siya mukaon kung mahibaw siya nga ikaw mo ay nagluto adto. Mao ba? Nga ikaw mo ay nagluto uy. Unya, nahibaw ko usay reaksyon. Giganahan kayo. Gilamian kayo siya uy. Ay, Uy. Nay? Nganong nagtinutok kay man mo? Nay, kuan. Unsa mo eh. Komplot ko di ay mong duha, no? nay. Ayaw pagtubag. Kawa ko makiksulti di mo. Inyo lang dahil kong gisabot-sabotan, no? Inyo kong gibuang. Gihimo lang ko ninyong ibuot. Ha! Karon, unsa naman tani? Mas mayo tingal magbubuhag tao eh. Nay, unsay puti mo ipasapot? Den ako mo puyo din uba ninyo. Nay. Nay, kining kuan. Den ako mo puyo din Bahala na mo. Mag-iyahay ta.
Nainita. Mo ni among problema ron kay wa na mapaulis na Nainita sa bahay. Ikulbaan may kung asa na siya. Saan man na mo taon, uy? Amo sa pangitaon, di lang gihapon kay naglagot siya na ni Lorna. Saan man mo niyo? Sa may mong buhaton niya mo inahan, uy? Alihog tambagi ko ninyo. Ang saman kung kamong pasultihon, dikoy. Hello, Ate Fred! Good morning! Mayong adlaw! Lord, thank you, Lord! Mamamili, salamat sa mga pag-ampo. Pit, senyor, nilabay na ang ato ang pit, senyor. Salamat kayo. Nya sa tanan na ito mag-isuan. Do, Pedro! Ala, unsam na yung mag-pit niya. Good morning sa putat, tuburan. Oh, Si Lagnason, Wilson Armas, Konsyal Alma Lagnason, John Plabrica, si Inar Baligwat, Budbimbis, Katulong Distrito, Julius Anthony Oloy Crominas, o konsihal sa lungsod sa Tuburan, Redo Diamante. Sus, hay. Unsam na ni Sir John Diamante. Ang atong may, isuon, Pedro. Soon. Ang mayor ron, si Danny. Ang iyang anak. Di ba? Anak ni, Mayor Aljon. Aljon. Si Danny Vice Gyapon. Di ba? Bayis ka pa sa Danny. Sige, thank you kayo niya sa tuwang pinalanggang anak ni Sir John Diamante, Aljon Diamante. Thank you kayo, Ma'am Tess. Salamat kayo din ha sa matanan nato ng mga kaigsunan diha. Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw. Dikoy, Ate Pres. Ha? Si Dudong Dikoy. Dikoy. Problema ning Dikoy, Ate Pres, iyang mama ba nga, murag, ambot lang, no? Kandita kasabot basin, o kanang ano? nibalik na. Di mahapit na mo. Murag ina na nga. Ang mo na gamay. Luuluhan niya, dali man luod. Kanina ni, didaran, ato lang yun yung sabton. Sabton lang yun na. Amaman, uyun na lang. Yun na lang yun. Wam tayo lang mo na. Kayo ato ni, kay daara ba nas Bible yun. Basahan ta. Bam, aribam, basay, ako to, gilikanan, o sa to, tahura, aribam. Aribam, kay may nang kay bao ni sila, si Dikoy o sila na. Madili na angay supako na inyong gilikanan. Bam? Kung ari magugad rin sa New Testament, rin sa Efeso 6, verse 1, ngadto sa unahan, mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan, kay mao kini ang husto. Ang unang sugo, nga dunay saad, mao kini. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug kini ang saad, aron ka mabulahan ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kani maulay naay sumbanan diri apan maulagi nga usahay ang Usahay ba? idaran mga luoran naman god. Luoran imo na lang ama-aman god. Imo na lang ama-aman. Kadto bitong nasuko siya kay wa sa mukhaon kung ako sa kilausan ng utanon. Paliti ko gumba, paliti ko sa apan sa dihang ang bana sa iyang anak. Mao iningon niya nga ako'y nagluto. Pag tilaw niya, uy, kalami sa sudan, kalami sa utan. Kadto man gud ang iyang pagkaon gulyat, nagdamang gud tog pagdumot. Di ba? Kay doon naman gud sa pagdumot sa kanang doon naman gud sa gitaguang nga ingnon kahiubos iyang anak sukad pa sa amahan. Iyang bana serbe. Una nga kada bang giingon nga ug kay kasilo niya mag-atubang mo ni pangaon ka nang kingon pa nortiyon bito sa kanila di gyud baton di gyud baton kung kikaon oy ayon ana no sa una panahon siguro karon ba kinahanglan nga tunlod gyud mo pasaylo ay lang gyud mo tunlod nimo ang tibong garbo mo na ba garbo nang inaana kadang di maton pero pasaylo ay lang gyud kay happy ta mga di ba? Panago na ng ug dunay mga kayubos butan na to pananglitan gulat dunay wa kauyon sa pamalaod ari dir sa kanang mga piniriso di ba mag hunger strike man na sila di sila mukaon sa pila ka adlaw tungod kay dunay sila kasilo nga giambil sa ilang dunghan mao sa ni siya nga dunay siya kasilo mo sa iyang anak ingnon tangpo nga ang kaning na ang kahiubos sa imong sa iyang imong ugangan inahan man is mga asawa kanang naang Mayo magkaikang mo hilot pa mo amaam si Dikoy padayulan na Dikoy nya kung may mo ayon gud siya padungga para to nga ay ako lang gilug-lugan nga ako nagluto sa ikaw ay lang gud siya padungga ko mahimo amaami lang gyud unya nining kahimtang nga duna pay kahiubos o kasilo ang imong inahan aw ang
amo imuugangang babae ngadto sa iyang anak kanang dangop lang ta sa pagampo kay naaman ni siya sa Levitico 19 verse 17 kung ako masayop nga prangkahi siya kung doon na kay kasilo. So amami lang yun unya ug ikonektar sa nato sa katong unang adlaw nga drama nga niingon ang Ginoo way arang bisag mga barangan bisag mga kinsa pa na kay naaman ang gahom sa Ginoo naaman niya ang tanan. So dango plus pagampo para malukmay ang kasing-kasing sa imong ugangan ug sa ingon wala na mga kasilo wala nagkini karon kay matod pagulat ni Layas man wala kuno mo pauli. Paluapa lang ninyo kay tiguang na ra ba in taon haen siya karon ang iyang pagkaon ang iyang paghigda paluapa ninyo subsihan ninyo subayan ninyo ug dula pa ba sila ay mga kabanay das inyo igsuon ba niya pag umangkon ba niya haen siya dito kay pananglitan og adton siya mopuyo dili siya ganahan sa inyo pwede magpadala lang sila suporta gulyat Kana, request ana lang. kung adto siya mopuyo dito magpadala lang suporta ug din siya ganahan mo balik das inyo no so magpagpadala ating tuluman noon Kung ako ang pasultihon,